Mga bags nga ginamagikan sa mga campaign posters ug tarpaulin gihimo karon dito sa Dakbayan sa Mandawi. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa opisina sa Mandawi City Technical and Entrepreneurial Skills Training Center o MACTES, naabta namo nga busy kini mga personnel ug mga volunteers. Gitrabaho ang pag-recycle nini mga tarpaulins nga gigamit sa piniliay. Unang proseso nga gihimo, pagtrapo ug paglimpyo niini, labi na kay ang uban abok ug hugaw usab. Dayon gipanggunting kini gamit ang pattern nga una nang nagama. Ang mga mananahi na dayon ang mitrabaho niini ngadto sa lain-laing designs. May tote bag o daw cloth bag. Laing design usab nga gigama ang backpack. Ang NGO nga kaabag ang nangunay sa paghimo niining proyekto. Target nila manghatag sa mga finished products sa mga eskwelahan ug sa kabataan labi na sa umaabot nga school year. Try to take a look at unsa atong mabuhat para makatabang sa ta sa environment as well as makalimpyo sa ta sa atong mga paligid. Usa sa mga instructor sa dressmaking sa MACTES, misuway pagkaganiha, pagtahi og prototype sa laing disenyo. Duffel design o pang gym bag ang gihimo niya nga naporma ra pagkataod-taod. Buot lang niyang masuwayan aron makagama og dugang sample. Ang akong gibuhat karon sir ko ani siya kanang sample ni siya sa barrel bag. Kana bitang pwede pang travel pero gamay ra ni siya akong gibuhat karon. Kanang lingin ang iyang mga sides. Andam ang kaabag mo dawat sa mga biya nga mga tarpaulin aron himuon nila nga bag. Giplano sab nila makig-coordinate sa laing asosasyon aron kun mahimo musuhol sa pag-mass produce sa maong mga bags kun dunay igong materyales. We're encouraging everyone who has tarpaulins to send it to us so that we can make it. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.